no ang gihimo ni Hesus ngadto sa mga tao nga miduol kaniya, no? Daghan kay nasakit panahon sa atong Ginoo, daghan sang nangamatay panahon sa atong Ginoo, pero dili tanan nangamatay panahon sa atong Ginoo yang gibanhaw. Dili sa tanang nangasakit sa talinugo, mga kanser, uban pa mga sakit nga gipang-ayo sa Ginoo. Pinsa man tong mga tawhana katurang miduol kaniya, ni sangpit, ni hangyo, nangamuyo, nangalyupo siyang panabang, no? Kunya ang Ginoo napakita sing gahom sa iyang pagka-Dios nga niayo siya sa mga sakit, ug labaw pa iyang gibuhi ang namatay, no? Ang anak ni Jairo. Kunya muna karon ato sang gisgutan ang bahin sa kamatayon, kay usa sa mga hitabo nga dili gyud kapugnan sa tao mao ang kamatayon. Bisan unsa pang iyang posisyon sa katilingban ay nahuptan, o bisan unsa ang ilang propesyon, dili gyud siya makapugong sa kamatayon. Pero sa atong unang pagbasa, tagingon gyud dinhi nga ang Dios wala magmugna sa kamatayon, o kon ang buhi nga mga binuhat mamatay, dili siya malipay niini. Nya sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Pero diin man di ay gikan ang kamatayon. Matud pa sa basahon sa unang pagbasa gikan sa kaalam ni Solomon, nagingon dinhi nga ang kasina sa yawa mao ang nagdala sa kamatayon nganhi sa kalibutan. Unya ang bitin nga nagtintal ni Adan ug Iba sa tanaman sa Eden mao di ay ang yawa. Ang yawa nagtakuban sa dagway sa bitin. Ang yawa mao di ay ang nagtintal sa tao sa pagpakasala. Tungod sa sala, ang tao gisilutan sa Dios o mga pag-antos, kasakit ug labaw sa tanan kamatayon. Sukad sa pagpakasala sa atong unang mga ginikanan, ang kamatayon mao na gyoy naghari sa kalibutan. Ang tao kay moagi nagyud og kamatayon, dili na kini kapugnan ang kamatayon, dili na kalikayan, dili na kabalibaran, dili matag-an, ug di na sa dato mahibaw-an, no? Kano sa kita mamatay. Sa kadaghan nga nahimo sa tao dinhi sa kalibutan, wa pagyud siya makadiskubre og baksin, medicine nga makapugong sa kamatayon. Pero si Jesus atong ebanghelyo karon nagbuhi sa bata nga namatay na, gihilakan, nagminatay ng mga tagtungod, no? Sa atong ebanghelyo nga atong Ginoo yang gibuhi ang bata, yang gimanduan, no? Juan kining matud pa dinhi nga ningon ang Ginoo nganong nagkaguliyang ug naghilak man kamo, wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Nya gipagula ni Hesus sa mga tao tungod kay nagbugal-bugal man sila kaniya. O gidala niya ang amahan o ginahan sa kwarto sa bata, ug ang tulo niya katinun-an nga to sa kwarto nga gihigdaan sa bata, ug iyang gikuptan ang kamot sa bata o giingnan, talita kumi, nga sa ato pa inday bangon. Ato pa dinhi diha-diha ang bata nga nagpanuigon og napulog duha ka tuig, mibangon og milakaw. No, makita nato dinhi mahulagway nga para sa Ginoo ang kining nangamatay samar gyud nahikatulog. Kay giingnan na sa Ginoo ang bata nga bangon, na kining pulo nga bangon ato ra maning madungog kanang ini kabuntag, mingon atong mama, atong papa, dong, day, bangon na mo kay eskwela, bangon na mo kay maligo,
bangon na mo kay narbaho, ato pag bangonon ganita, buhi dayta, no? Muna ang meaning sa kamatayon pag-abot ni Hesus. Ang kamatayon dili ni mo'y katapusan sa atong kinabuhi, pero mula ni siya ay samag paghikatulog. Bumitan ng kanang pulong nga menteryo, gikan ka sa pulong nga Griego nga koimeterion, meaning a place where people are asleep, no? Kang lugar, ang menteryo mo din lugar din ang mga tao nahikatulog. Unang kung bisita kita mga menteryo, gididaan kita simbahan nga magsaba-saba ta dito. Di kita magdaan dito mga karaoke, videoke, TV, labi na sa mga adlaw sa mga minatay. Kaya mga tao diha nahikatulog. Moabot yung panahon nga sila pukaon, banhaon sa Ginoo. No? Nya ang mga tao, no, sa kadaghan sa atong nahimo dinhi sa kalibutan, kahimo na tag mga computer nakaabot na tas buwan, atong mga sakyanan, mga automatic, atong mga gadgets, mga high-tech, wa pag yung mga bidisin, mga baksin nga namugna, na diskubrihan, nahimo nga makapugong sa kamatayon. Wala pa gyud until now. Kay wala gyud tao nga makapugong niini. Kaya ang Ginoo may naghatag nato kinabuhi, siya sad ang magbawi niini, siya sad ang maghatag nato niini pag-usab, no? Unya ang kamatayon nga atong gikahadlukan para sa Ginoo, mo dili gyud nato ni angay kahadlukan, kay naa sa Ginoo ang atong paglaom. Kay mato pa niya ang tao nga nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Usa gyud rason ngano nga giayo ni Hesus ang anak nga babae ni Jairo nga namatay tungod kay nakita ni Hesus ni Jairo ang iyang paghigugma. Kay gibati, no, pagduol ni Jairo kang Hesus, iyag yung gihangyo ang atong Ginoo nga matupad dinhi ang akong gamayng anak nga babae na sakit ug naglisod na. Adto ay taon siya ug hikapa aron mamaayo. Pasabot nga ang giantos, ang kasakit nga giantos yang anak, iya sang gibati. No nakighiusa siya sa pag-antos yang anak, lakton nga pagkasulti ang kining amahana nga si Jairo, pangulo sa sinaguga, dako kay paghigugma siyang anak. Munang gibati niya ang kasakit siyang anak. Munang pinaagi nining gugmaha, nakita si Ginoo, no, nga dako kay siya gugma siyang anak, pinaagi ning paghigugma siyang anak, giayo ni Hesus, gibuhi ang iyang patay nga anak, no? Kunya ikaduha sang milagro nga atong nadungog dinhi sa ebanghelyo, usa ka babae nga gitalinugan sud na sa 12 ka tuig. Pero sa kadaghan nga mga tawo nga misuot-suot nga nakahikap sa sidsid sa Ginoo, nga nakaduol ngadto kang Hesus, nganong kiniramang yung bayhana ang naka-catch sa atensyon sa Ginoo. Sa kadaghan nga nagkonsisok dito duol kang Hesus, sa kadaghang mga tao nga nakahikap kang Hesus, nganong kiniramang bayhana ang nakatandog sa atensyon ni Hesus. Kay una sa tanan kining bayhana miduol kang Hesus diha sa pagtuo, diha sa pagsalig. Sa dihang mihikap kani siya tungod sa iyang pagtuo, gipangita sa ni Hesus, no, nindot kani pagka no, ang gibutang dinhi nga nangita ang Ginoo kinsa mihikap sa kong bisti.
No, apan nagpadayon si Jesus paglingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gyud ang mihikap kaniya. Kay sagaran natong mga tao, kita may nangita sa Ginoo. Mianhi ta sa simbahan aron nangita kita sa Ginoo. Magpaduol kita sa Ginoo. Pero kining bayhana sa ebanghelyo, ang Ginoo maoy nangita kaniya. Nganuman tungod kay nakatandog siya sa kasing-kasing ni Jesus. Kay miduol kining tawhana, kining bayhana diha sa pagsalig, diha sa pagtuo sa kadaghang mga tao nga nagpunsisok, misuot-suot, tapad kang Hesus. Pero usa ra gyud ka babae, usa ra gyud ka tawo ang nakatandog kaniya. Katurog yung miduol uban sa pagsalig. No? Muna nindot kaayo karon, no? Tingali daghang kitang nanimba dinhi. Daghang kayong nagduol sa Ginoo. Pero wa kay tay pagtuo sa Ginoo, kung wa gyud na sa tong kasing-kasing ang pagsalig sa Ginoo, kawang lamang, no? Importante kaayo nga moduol kita diha sa pagsimba, di uban sa pagsalig ug paghigugma ug pagtuo sa Ginoo, no? Nya ang Ginoo usab nagpadayag sa atong mga sa ebanghelyo karon nga wa gyud imposible niya nga maayo niya ang tanang mga sakit. Kay kining bayhana nahurot na ang iyang kwarta pagpatambal sa mga doktor. Nahurot na ang iyang mga kanang iyang salapi mato pa dinhi. Pero wa siya mahutdi og paglaom. Inot kayo nahurot ang iyang material nga mga salapi, pero wa mahurot ang iyang paglaom. Kay naglaom siya kang Hesus. Doon na pagay nahibilin nga iyang nahuptan ang iyang paglaom, pagsalig kang Hesus. Nya si Jairo sa dihang gibalitaan siya sa mga iyang mga sulugoon nga gisugat sila sa daan nga patay na imong anak ay nagsamuka ang magtutudlo ningon ang Ginoo, salig lang. Wa sa maminaw sa mga sulugoon didto sa naminaw sa mga pulong ni Jesus nga salig lang. Fear not. O kining pulong nga fear not ay kahadlok, salig lang. Nahipatik kini sa 365 kahigayon in the Bible. The word fear not is found in 365 kanang kahigayon times, no? 365 times. Pasabot sa Ginoo nga kining 365 times is equal to 365 days in a year. Matag adlaw dili kita pabalakon sa Ginoo. Dili kita mabalaka, maproblema kay ang Ginoo anaa andam kanunay moayo kanato. Andam kanunay moatiman kanato. Andam siya kanunay mopakaon kanato. Andam siya mubuhi kanato. Kay ang Ginoo manggihatagon, maluluyon, mahigugmaon ato pakpakan si Jesus, no? Kay siya nagtulo kanato kadili kita mabalaka, di ta mahadlok bisan pagdunay kamatayon, no? Yato hinumduman nga kining kamatayon duha ni ka klase. There are two kinds of death. Dunay gitawag og physical death nga bisan gani atong Ginoo ni agi ni ini mga birhen si San Jose nangamatay. Wa ni pilion bisan mga senador, gobernador, mga kargador, mga emperador, basta kuhaon atas Ginoo, di kita makalikay ni ini. Ang atong kahadlukan kini gitawag og spiritual death, no? Unsa man ning spiritual death? Ang spiritual death mao ni nga moabot gyud sa atong kinabuhi nga kita mugahi kanang gahi kay ka pasimbahon, gahi kay ka papasayloon, gahi kay ka patabangon, gahi kay ka pahigugmaon. Moabot kasi mong kinabuhi nga ikaw mugahi kana mo na angay kahadlukan kay makapa-impierno
kanang kamatayuna. No? Muna ang ato ginang likayan, ang gitawag og spiritual death. Unya, ang mga tao usab nga nangamatay, nga mahigugmaon, dili na to kabalak-an. Kay nagpabilin silang buhi, hangtod sa kahangturan, kay ang gugma, why kamatayon. Munang sa ikaduhang pagbasa, suwat ni San Pablo, nag-awhag siya, no? Nga magbangihatagon kamo, maghigugmaay kamo, magtinabangay kamo sa mga katilingban nga Kristohanon nga nanginahanglan sa inyong panabang. Kay pinaagi ninyong paghigugma, magpabilin kamong buhi. Kay ang gugma, why kamatayon? No, kanang mga tao nga nangamatay nga matinabangon, mahigugmaon, maluluyon, pirming hisgutan, pirming hinumduman, pirming handumon, pirming istoryahan, bisag nangamatay na, nagpabiling buhi. Tungod kay ang gugma, why kamatayon? Pero nagsiga gani atong mata, naginhawata nya watay gugma, unya inigpista manira, nag-birthday dita mangagda, ini pangaon kita-kita ra labi na makaon taghumba dita mangagda, ingon na mga silingan may tagatakihon, no? Kita bisag nasiga atong mata, naginhawata watay gugma, patay na ta. No? Pero tanawan nang nangamatay nga dunay gugma, nagpabiling buhi hangtod sa kahangturan, because only love lasts forever. Muna kung ganahan tang mabuhi at tubangan sa Dios, kinahanglan gyud magmahigugmaon, magmatinabangon. If you want to live forever, you must show your love for one another. You must care for each other, because in love we will remain alive forever. Ato pakpakan ng Ginoo. No, kay ang gugma importante katong kinabuhi. Dili ato kahadlukan ang kamatayon. Ang ato kahadlukan kung wa natay gugma sa usag-usa, mao na ni sinugdanan sa atong kamatayon nga tinud-anay. Kay ang tao magpabilin yung nga buhi hangtod sa kahangturan kung doon na siya gugma. Kaya ang gugma dili gyud mamatay. Busa manindog kitang tanan, mag-ampo kita nga dos Ginoo, nagatuo kami sa Diyos.